back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Puki! Oh, muduol ko ha. Alawa. Ay mga kayo! Ayaw doon! Ayaw mo! Buhi siya! Iya! Oy! Ima! Iya! Ima! Pamakumaon siya. O, tanawa. Awa? Pamakumaon siya. O, di ba? Pero, tarang hostage sticker eh. Awa, o? Awa. Ginawa sa mga polis. Siya mo'y gipusil. Salamat, Lord! Salamat, dili na ikaw ang ipasili mo. Salamat. Haya, mura mang nakada og jackpot luto. Wabito ko. Wabito ko nagdam ko at tuboy. Tinuod tuboy. Giga ko so gihagkan kong biyag kanina sa mall. Tinuod ba tuboy? Unsa man sagpaon niya kuya para makaingon kag tinuod ha. Aya, don't. Say don. Ayaw. Kuya, sobra pa sinuod kuya. Namarag masagan niya akong balibok ina siya gyud ko. Wa gyud ko magdaho nga buhaton tong biya. Unya boy, unsa naman ni? Uyab na mi? Pwede na mo magpakasal. Ha? Pagkasal dayon? Ngano? Di na saka? Ang buta ko ipasabot ba? Unsa? Musugot pa sab ka ang ginikanan ni Bia. Unsa o man yung pagkahibaw kundi ni mo suwayan? Unsa man? Ha? Mamay na dayon ta ugma? Grabe sad. Ugma dayon? Unsa may dugayan? May lang minyo ditso. Ang di sad maayo boy. Musuway sa ko kinabuhi nga dunay uyab boy. Minyo masada. Grabe. Minyo on masadan tanimo? Minyo dayon? Mag-uyab-uyab sa mi. Una-hunaon sa nako. Sige. Wala ka hunaon nako. Haskang bulahan na gid mo gyay. Automatic naman noon mong nauyab ni Bia. Ha? Pero grabe ito yung gibuhat ko eh. Dili lalim yung gibuhat. Limang ka. Nisungason yung kagduol bisan katong tawanan nga murag sa mure nga nagdagspad nga perteng haita. Nga mo ini hostage ni Bia. Risko sa ito yung gibuhat ko oy. Umay gani, timingan na abot ang mga pulis. Kaya kung pa, abot kinsa ninyong Bia ang unang maputlag o. Lawgawa bitaw. Wa man ko mahadlok ganina. Pero karon, kung maghuna-huna lang gani ko, namugnaw ko. Mao ni pagkaingnon kuya. Didto ni mo na pamatud-an kuya. Nga tinud-an na gyud di ay ang imong gugma ni Bia. So well, congrats! Unsa ba paing? Imo na hotdon og pangguba ang atong mga butang? Di ko makadawat ini, ma. Di ko makadawat kasi imok ang nakaluwas ni Bia sa nang hostage niya. Di ko makadawat! Hunyag dili ka makadawat, unsa man? Ha? Wa man kay mahimo, kay wa man ka dito pagkahitabo. Kay kung dito ka pa, may higayon unta nga ikaw ang makahimo sa gihimong imok. Hoy, paingot sa ba? Igo na, paing! Igo na! Uy, hala. Si Imok man ni. Hello? Hello, love. Ha? O si Love? Ay, kung siya mong gusto nga, kaning atong tinawganay. Babe, sweetie, darling, honey, my love, so sweet, sugar. Ikalay ko pabuton. Ay, ko kabuang ni Imok ha? Kay busy ko. Saan kayo mo tuyo? Yeah. Saan ka? Ha? Boy. Uy, ano man ka? Mura man kag napildi sabong.
Dili man tingali mi uyab ni Bia. Ano nagkasulti mo ka na? Nanawag ko niya karon lang. Batiag. Lain magkasag tinubagan. Batiag tingog di mo nagila ko eh. Batiag na. Unya, unsay? Ate paragod! Galimog ko ha! Kaya nga di ha? Unsa gini ni tabo? Nanawag lagi ko. Mingon ko hilo lab. Nuyo man. Di ka siya gustong lab. Nangutana bitaw ko kung sa'yo ang gusto. Nanuyo may inog samot. Murabag, mibalik sa katubitaw naglagot pa siya nato bitaw. Murabag nalimot siya sa nahitabo gahapon. Bati ay mo. Tingog mo sa muhila ko eh. Ah, kuya, basinaan niya kuya. Ako sa man. Basinaan niya ba? Masala ginaan niya. Ba makiklaro kuya eh. Ikaw ay klaro. Ano naman? Iyon kang basinaan niya. Ako sa ganinaan niya. Wala ka kasabot unsa ng naan niya. O sa ganinaan niya. Sure ka kuya, wala ka kay bawo sa naan niya. Mangutana balik ko nimo. Utsay, kanang naan niya. Ulay ba pa ko? Sigurado yung gawa ka may bawo sa ako ipasabot ka basinaan niya. Ya. man ako, Boboy! Naan niyo mo lang sabil? Sure ka? Naalagin ako inyong kudkuran. Gamito na ninyo? Kuran? Oh! Ay ako man tong gihuwaman kay naguba man ang akong kudkuran. Wa pa sad ko makapalit og bag-o god. Kanunay kong malimot. Kung gamito na ninyo akong kuhaon. Dili ra. Dili ra jud. Dili ra. Unsa man yun, ambot mas kudkuran eh. Tuod lagi nang niya lagi ka. Bitaw nang. Ay, oo! Kuan. Nakabalita manggug ko nga dunay nahitabong hostage kuno sa mall. Tinuod to nga si Bea ang gi-hostage unya ikaw ang nakaluwas niya? Ay, nianhilang gyud ko kay mas maayo man gyud nang gikan gyud ninyo ang impormasyon kaysa ato tas gawas nga usahay. Kuhaan unya punan pa gyud ang istorya. Oo, tinuod to lang. Ay mao ba? Hala no? Unsa gid ay nahitabo? Sirado na putahan kuya. Lisod tuon nga pasagdan nag-abli na kaya mudir surag-surang tao. Maayo na sa lagi ka ito si nang sabi lagi. Mura lagi gway na hitabo. Ingana ka dili masabot ang mga babae kuya. Labi na dyan kung naa nila. Nasa ka na. Ano siya gadi na may pasabot pa? Kanabang ilang binuwang bisita, Sharo. Sila? Sila si nang sabil og Bia na ay binuwang sakit? Namian ang doktor kuya. Kung di pala di ka magguwang ay gibitay na di ka ba? Ay diretsuha ko ba? Unsa buti may pasabot ba? Kanabang mens ba, mens? Menswear? Anong menswear man, oy? Ngano naabot magana? Mens ko no. Iyong maka-mens. Laban ay! Anong menstruation ba? Oh, ako na lang gibunda ka. Pero gi-English lang dako kay maglain man ibunda kung binisayon. Ngano ko di mo lang binisayon? Kay mga Bisaya man kita. Binisaya ah. Di man pwede kuya kay bawal man ilitok on air. Di kita magkasinabot kung mao ka na. Ako lang yung unghong be. Paminaw ha? Iunghong ni mo? Ihonghong na ko. Oh, ihonghong, sige. Paminaw ha? Oh. Oh. Oh, kasabot na ka. Mao di na. Ay, salamat intaw. Nakasabot na juga. Mao gini mo. Diretso lang ta ko ni mo honghong. Ganina. Nagkasinabot ang tata ganina ra. Usik lang ka sa oras na. Oh, sige na. Di na mag-isgot na. Kay, human na. Lain pa ato. Oh. Ang imong buhaton, adto si Bia sa ila. Pamisita og pag-istorya mo klaro. Wala. Ano nabalik mo tayo ng kuya? Oh, balik na yun ka. Wa si Bia kuya? Naaman. Unya? Wa matubang na ako kay doon ako na online interview. Oh, ugma lang sad. Ay, boy. Kining Saman? nag-overthink ka naman tingali ta?
Ha? Kita man tingali nagtuo nga uyab na mi. Pero iya kang gakos kuya samtang naghilak siya. Unya, iya ka ba yung gihagkan? Lagi. O, unsa ron dito ha? O lagi, mao Oh. lagi. Ya atubangan pagis mga tao. Mauna! Correct! May na tong sa kilid o sa likod. Atubangan pa yun. Ahak yun mo ba eh. Mao nga ayaw yun lung isibiya kuya. Ug kung magkatubang na mo, isulti niya tanan. Finally. Salamat in taon nga imo lagi kong giatubang biya. Dali alang na imong tuyo palihog. Kay doon na po ko'y daghang atimanon. Oh, Unsa man? nganong giingon ani man ko nimo? Oo, kasabot nimo. Eng ani de ka mo treat og uyab? Usa? Uyab! Kita, uyab! Wala yung kay bawa na. Oh, Nga na kayo man kang uyab ta. Nagdamgo ka imok? oh, pero Nausam taong ka imok, uy. Kanus na ta magkagisugot. Nganong ni-claim naman kang uyab na ta, ha? Sure di, uy. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!